Moabot sa 2,800 ka mga pamilya sa 16 ka mga barangay sa Davao del Sur ang naapektuhan sa baha tungod sa kusog ng mga pag-ulan matag hapon o gabi. Si Rodri Salas sa report. Gibutyag sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kung pag-asa Davao nga padayong makasinati ang Davao Region o mapanganuron o madag-umon nga kalangitan nga muresulta sa pag-ulan matag hapon o gabi hangtod sa weekend tungod sa localized thunderstorms. Sa milabayng mga adlaw, ang Intertropical Convergence Zone kung ITCZ ang nakaapekto sa Davao Region nga nakapaulan o miresulta sa pagbaha sa ubang mga lugar. Previous days natay ginang gitawag na itong intertropical convergence zone. Pero sa pagkakaroon, ang nakahatag mga pag-ulan-ulan sa ato is kanang gitawag na itong localized thunderstorms. Kanibitaw mga baga nga panganod, mga dagko nga panganod, dabug at ang tawag na niya isa called cumulonimbus clouds. Nga mao na siya ay makahatag mga pag-ulan-ulan. Sa initial assessment sa Office of Civil Defense Region 11, na itong Hulyo 1, 16 ka mga barangay ang apektado sa pagbaha sa Digos City, Santa Cruz o Hagonoy sa Davao del Sur. Samtang anaa sa 2,800 ka mga pamilya ang apektado o kapinkun kulang 12,370 ka mga individual. 15 ka mga balaysab ang nadanyos. Hinoon, walay natalang casualty sa maong panghitabo. Tungod niini, gilayong nagpahimangno ang OCD 11 sa mga residenteng namuyo sa low-lying o mountainous areas nga dobling mag-igmat alang sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta karungting ulan. Ang insyo sa din makumpiyansa magpatpon sa doon ang isa naman pangitabo kay tama sa itabo nga sa pangitabo sa may sa Dilsur nga wadyo ka nagwa na to nagdamha. Pero we have already given the precautionary measure since it is a rainy season nowadays. Sa karon padayon ang assessment sa OCD 11 sa mga apektadong lugar sa Davao del Sur. Padayon sab ang pagdalit og ayuda sa mga lokal nga gamhanan sa mga apektadong residente. Rod Reyes Salas para sa bayan.